Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakabati na mi. Ay napang inamang. Nilitok na ka. Dili na ka amang. Wala! Lawang! Dili. Ala, Di na ko mutuo nga amang ka. Ug nanong kibuhat din mo Sir Eli ha? Nganong nagpakaaron ingnon ka? Ala! Abang ko no siya, ingon siya, nakasabot gyapon ko. Kasabot ko din mo, anak ka. See? Nagkasabot si Melvin sa imong gisulti. Dili ka amang. Kadiyot, diri sa balik diri. Balik diri. Balik diri. Oh, isa nga. Awa. Karon nakalitok na ka. Ate, buhi lang na iyang buhok. Hospital na. Hala, day, basi nalimot ka nga amo pagyapon na din bisan bakakon pa na. Oh, Let him go. Okay. Sakit to sorry. Sorry na. What to you Sinasadya lang. Gagi. Sina adi ay. Ano di ka? Nganong tuyo mo ka nagpaamang-amang? Kay Oy, Ano siya kay? Wani tuyo wani tuyo May sakit yun na sa utok. Bait yan gibuka magkaroon sakit ng utok. Di ko na siya amang. Apan selective ang mga higayon nga makatabi na siya. Wow, selective. Kay baw na ko. Kabaw na ko. Sa mapananglit anang makalitan siya. Pulitok siya nga. Wa sayang una-una nga nakalitok na diay siya. Exactly. Yeah, right. Wala naman English. Time pasa. Kaya may buang nga may sakit tingon anak di ay. Naabaya. Bago lang ba yung mingon si Kuya Facundo, dili ba? May sakit siya sa utok? Itan. So, buang ko ni. Wala. Ay! So, usahay, amang. Usahay sa buang. Pili lang mo, ana. Buang, di ko hubukutan na di ko. Bot mo naman nagkatungkuan. Bot. Buang nga amang. Whatever. Kung tinuod man nga naa ka na sakita, I sympathize you, sir. Dako kong pagtahot sa mga sama nimo, sir. Nagpabiling lig-on, luyo sa ilang kakuwang. Oy, let me hug you, sir. I feel you. Wala na siya. Ay. Ed! Tungkod mang kapastos! Ate! Eli! Kalami sa tubig. Ang sabi. Bilang kamay. Ay, sabi mo lang. Paano mo paglangoy nga nagsigil ang kagakos ni Christine, sir? Odi, no. Kapoy man. Kunya lang ko lang may kapoy man. Alam mo yun, ang ulitok. Ay, Bibiya na hinuon si Kuya Facundo. Kuya! Kuya, come back! Maligo tao ba nila sa pool? Mo-join na nila, Kuya! wala galingi, aday. Push me! Adsa, Push me ba? detect ko. Ay! Hoy! Huwag ko manupod, ha? Ikaw baby ambak. Wala nangil ka. Nga daw bang nahasol mo ko sa kung nakita ka ganina. Nipis kayo ang isulob ni Christine nga duster diyang nabasa kinis tubig. Klaro kayong kulor sa pang-ilawom niyang gisulob. I shouldn't be bothered. Dili siya ang labing unang babae nga akong nakita nga nipis kayong gisulob. Kung buoto na unaon, mas grabe pa ang gisulob niya na kaganina.
Pero nga bang ang puro mama ni Christine ang di na ko makalimtan. Bahala ko yan, di ko. Napagyapon sila sa pool. Wa pa di gyapon sila mangundang sa pagkaligo. Hindi ko bulikli. Wa ko'y labot na magpunsa na piya. Bahala mo. Go, Melvin! Go, Melvin! Go! Kalingaw na paminaw. Amang! Amang! Kung wa pa ang takog-kalit na mibiya, apil unta ko silang paglingaw-lingaw karon. Bahala sila. Wa ko'y labot bisag magbuntag pa sila despoon. Wa ko'y labot. Shit. Ay, crazy! Mupadul kong kamay sa veranda. Muli-li ko gikan sa glass door. Tanaw na ko kung sino gibuhat. Time pasa! Unsa man? Tamsa! Magduwa ta, magduwa. Unsa man? Unsa man? Kanang bibi. Unsa nga? Bibi. Bogno. Ay! Ay, dili man ko fighter. Ingon si nanay. Lover man daw ko. Siyong nga! Duwa gani. Kailangan duwa. Sige na. Usaon man? Kaya bang alsaw na ang babae ba? Unya, magbugno mo siya ba? Kanya nga parehas ng... parehas na mong gisungay niya, magbugno-bugno. Sige. Okay ko, ana. Go! Go! Ay, lover man ko. Dili man ko fighter. Hindi na ka maunsa na, oy. Kung mahog ka man gani, ano na mga stopin? Madlok ka. Kung ano kang mahadlok, kung ato ka paingon, mahog sa ibabaw. Katawanan siya, Melvin. Mas katawanan ka. Kaya bisan lagot ka pa sa tweet, yapon ka, no? Sige na, push mo yan, girl. Yan, ano naman dyan ang akong voice. Naturally sweet. Wag ka ba? Sige na, uy. Duwa na taron mas lingaw. Ari ko mo ba ni Ellie? Kakinig, ganahan ko, ana. Halika ba na ko? Chris, Wala, Charelli. Oy, may nagay mo lito. Tulit kay kang musulti no. Sir, Ay. kung magsungay ka no. Ganahan day ka ani, sir. I've been trying my best now, you know. Hello? But I guess my best wasn't good enough. Ay, kanta! Ala, masayang lagi ka Here we nakabalik are. ka. Naligo sa swimming pool. Hala, oy! Ala. Kanta, I give my best. Anak ko. But I guess my best wasn't Ay, good wait, enough. wait, Ala ganun. naman na. Ngano nangatawa di ay mo? Oh, bito. Kay katawanan man. Ang di katawanan. Oh, bito. Ay, kakapoy explain. Oy, duwa na ka. Sige na. Dali. Si Christine, ato magpabahan ni Sir Ellie. Si ikaw. Dili ko nimo. What you see? As if na kay makuha nga lalaki din here. Ang tawagan ako si Kuya Facundo. Ano Para na kami magpares. Okay na ko magpababa basta kahit nakaila ko. Uy, wag ka magkailan na ako. Nakaila pero bayot man ka. Why? Mapildi na dayon ko kung ikaw ang magbaba na ako. So, dili ka mo appeal. Nga, mo sila kontra. Mo apil. Ba't di makaka magpabahan ako? Oh, dili ko nimo. No offense ha, pero dili ko ganahan nimo. Looran man ko og slide kung ikay mababa na ako. Ha? Si masulti naman Ba't Lauren? Lauren ka? Ayaw lang kasuko kuya ha. Ay! It's better to tell the truth baya kaysa i-comfort ka with the lies, diba? Why? Kuya, no? Dahil sa may mong ipka-Paris, si Francis Eliaga is Paris. Si Kuya Facundo. No, meron din si Noibe. Ay! Sonia mo. Bla! Itatawa na siya din, he? Isa ka na. Ang tawagan ako, madungog naman ko niya, gikan nini ko musinggit ko. Tawagan ako, aron nga mo kanaog na siya o mo join na to. Aron, apil sab siya malingaw. Ayaw, ay! Maikog to. Maikot? Dili pa nga ikaw man ang amo? Maikogon ko nga pagkaamo, Chris. Di ko abusado. Wala, pagdawan niyang tingog. Oy, Gusto ko masangayan siyang ama. Gusto ko nga komportable. Komportable na ko ako mga hingkas o kaukupan. Ginsakupan, sir. Ginsakupan. Balik ka. Bang-buang raba ko. Mauna. Mas may pag mag-inamang na lang ka. Ginsakupan, ha? Iinamang ko no, be. Iinamang. Kaya naman, sir, kasabot ko. Makarelate man si Kuan. Kung may mo explain. Wala pa nahikuhan sa kong utok, ha? Ang pagka-amang. Amang, ha? So, buutan di ay ka, Queen Mao, no? Oh, butan. Niya ganahan ka na ko.
Kun amigo, pero kun uyab, ay, di lang sa pas. Abot tubig. Inom ihi. Isa lang ihi. Lablig magkaon. Lablig magkaon. Isa lang ihi. Layo. Stop it, guys! kaluoy. Stop it! Stop! Ayaw na pagsaba kay tawgon sa nako si Kuya Facundo aron nga makaapil siya nato. Kuya! Naray mo kuya ay, imong kuya na aray. Stop! Nakainom na ko pa! Stop Wa it! lagi. Ay, away. Kung niya ka sa tubig, apil ka sa duwa. Gana sa tubig ako sino! Stop it! Can't you understand? Dili na ko! Ganun dili pa mo makasabat! Namiso. Yan na. Yana? I don't like what you're doing! As a matter of fact, I really don't like you! Wala. Di may gawas ang tinuod ni mong kolor. Kani? Ha? Luyuan ang pasweet imong tingog og image. Nagtago ang usa ka mangtas nga babay. You are nothing but a trying hard bitch. O sa'yo mong giingon? Milbin. O sa'yo mong gitawag na ako? Bitch! Beach? Beach ko, ate? Hypocrite. Dili. Dili. I am just being nice and naive. No, you're not. Gibuhat lang ka na nimo kaysa kung pangagpas, may gipapuntusan ka. Dili ka gustong maguba ang imong image sa iyang pananaw. Mao na nga bisag lagot na kay ka, di ka mahimong masuko kay gusto ka nga buutan ka sa iyang pananaw. Gusto ko yana, di ba? Dili na tinuod. That's a fact. Ang pangutana na lang karon, kung si kinsa ang taga dinhi nga imong gipaningkamutan nga makuha ang atensyon. Wa ko mahibaw-an imong gipanulti. Oh, na si Facundo sa may beranda. Huwag may tambo na siya. Nganong ingon ana man imong pagtan-aw nako? Ngano? Plastic ba di ay kung magbinuutan? Plastic ba di ay kung mas pilion ako nga mukalma kaysa mo react na lang sa imong pag-away nako? Huh? Unsa? Nangaway ko? Ngano mag-away man ka nako? Sabay ako nabuhat ka sa ni mo, Ate Christine! Unsa? No! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!